Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Naibaw na ta nga si Sir Goryo di na in town magkasulti. Usagi kasubo ko, di lang ta mo supak sa mando ni Renato. Daday, sa sunod adlaw na lang siguro kumubalik din Ayaw, ay. Okay ra lagi na si Renato. Dali, kuyog na ko. Nang, Ayaw, big alihe. Janel. Tara, trivia. Ako'y patay. Usaom ni Rondril. di ni mahimo. Kinahanglan nga di na makahid kayon og sulti ni Storibya. Kumusta ka na, Greg? Okay ra ba imong pamati? Wala, ikaw ra siyang mitutok di ba to ribs? Pila na gani ka adlaw nga dili na sa mo istorya, day? Usan na gyud kasi man na karon. Onya, na-check up na sis doktor? Murag wa pa. Uy, wa di mo magtawag og doktor. Ay, ang tanan manggod din nag-agad ra sa mando ni Renato. Greg, gusto ka ba nga magtawag ta og doktor aron dunay mo check up nimo? Lala, murag doon na siya gustong ilitok pero dili man makabuka ang iyang batbat. Greg, pikpik ka nga kung mga kamot kung gusto ka ba nga dunay doktor nga muanhin mo dinhi. Okay? Hala, Oy, wa gihapon. Wa man siya'y gunok to ribya. Igo ra gyud siya mitutok nimo. boy no. Sige. So good karon, Greg. Di anak ko permi sa imuhang tungod. Dili na ko mubiya dinhi. Mubalik na kog puyo tipon ninyo dinhi. Oh, Hala. Tanawa. May mahiyom siya to. Nalipay ka ba, Greg? Ha? Mubalik na kog puyo dinhi, ha? Hala. May mahiyom na sad siya to din sa... Uy, ang buti pasabot nga. Nakauyon siya. Nalipay siya. May balik ka din Sige. Ayaw ka balaka. Dili na ti kabiyaan dinhi, Greggy. Ay, patay tayo ni. Pasukor sa pinto si Renato ato ini. Kamu masagkod, mga danghag kay mo. Siya ros kadaghan na to din eh. Wagi nakapugong na yun. Naunha na hinuo mo ni nagdaday. Angap to eh. Di ba naman tayo mga tao sa gawas? Anong wa magina ninyo nadakpi si Storibya aron inyo na unta nang nahipos? Pasensya na Kenel. Sa ubol ga. Ang tinigamaan sa tumutao. Uy, Bill. Di na madawat ng katarungan ha? Kitang tanan ini mo'y mabutan ni Renato. Hasta ko. Madamay inyong kapulpol. Wagi matuyo nil. Hilom! Alam pangatarungan pa niya. Ibisag usaon pa na nato, kitang tanan maangin yun ta sa inyong kainutil. Greg, asa ka pa ingon, Greg? Uy, ala. Bigaw sa sabsigoryo nil. Tana, dali. Ato sundan. Doon na ta sa mansyon. Nakaroon si Greggy sa ila. Naalagi ron. Time pa una gaw. Time pa. Di ba si... Ya daday man na og si Toribia? Uy, hala. O, tuod no? Kuyog nila si Greg ikaw. Kanagaw, wala bang ta? Kay aron ato silang sugaton. Tana. Oh, Lita. Glinda. Nasuray man lagi mo din Hi. Hi, Tia. Hi, Greg. Greg, kumusta na ka? Lolita, Glenda. Pasensya na kaayo ninyo ha, pero dili na makailain taon og tao si Greggy. Hi, Greg. Wa na ba ka makailan ako?
kaw. Nitutok raman siya nato kaw. Asa man din mo paingon ay? Ay, gisundan ra ni namo siya kay nahadlok man mi kun asa siya paingon. Ubanan lang manamo tiya. Ang Greg, wa na ba ka makailan nila? Wa na gid siya mahinumduman. Igo na gid siya mututok. Greg, ayaw paglakaw dayon. Sundan lang nato siya kun asa siya paingon. Tana, sundan nato siya. Nagpatay. Nausan may klakiha, oy. May diretso mo siya og saka sa bahay na ni Lolita. Bitaw na. Di bataw-bataw pas pantawan, oh. Uy, pasigdasin na hinumduman din dapitan nila. O, siyempre. Pero ko na siyang masuroy din eh. Mura na gunin niya og ikaduhang bahay niya. Patay tayo rin nato yun eh. Oh, tawagin lang dahil si nato nila. Pibaw ay nita buka. Itawagan ta na ako. Busy man niya linya. Ang butasa sa nituhan na, eh. Text lang aron magkabasa daan. Travel. Bantayan lang nato si Goryo kung unsay iyang buhaton. Bye, Goryo. Bye. Huy. Nahinomdom ba kayo ng dapita? Dili gid lagi siya makasulti, tay. Yun, grabiha, gido. Pelix. Tawagis Renato, be. Kay bawangan ni Adinis Gurios ato. Naamas Junior Silong. Iyan namang gipahibaw. Kinahanglan gud ni og medical attention si Greggy. Kay dili na gud normal ang iyang mga lihok. Greg, gusto ka kape? Ay, ayaw. Kay gipalikay na siya kape karon. Pasagdan lang una nato siyang mulingkod din he. Kay basin karon taud-taud mo pauli na sabon niya na. Yeah. Kaluoy sang Reggie, uy. Di naman siya makailaog tao. Oh, tiguwang na gyud in taon. Kinahanglan gyud nga mo aksyon dayon si Renato ini. Dili mahimo kaya nang pasagtan si Greggy nga ingon ini, uy. Bitaw, basin pa day maulian siya dayon. Ang ako manggong nahibudngan, kung nga nung wa dayon magtawag og doktor si Renato aron mapacheck up si Greggy. Bitaw, naibong sa kuan ng bahina. Aw, tingali. Wa sa niya buhata kay wa mo gani magluya. Wa niya buhata ba? Kay wa mo magluya. Lagsik magyapon siya. Kinihigayon na ron, tay. Dapat mo aksyon na dayon si Renato ini. Kasi nalibugtong makadesisyon sa kaayuhan ni Greggy. Aw, labing siguro kung moabot ron to, ipaaktiman din niya. Murganihar manas lolo ni mo sa ilang Lolita siyo. Bitaw, nara siya, Pitch. Nagpaantaw ras pantawan. Nagpantaw. Main lang kay na sila si Toribio. Toribio naman, Toribia. Si Toribia, Lolita o Glinda. Mura silang Tris Marias. Silang tanan gid, Pitch. Nagbantay ra sila ni Lolo. Taon sa ni Greggy. Tungod na gitingali na sa iyang katigwangon ba? Malagmit, Pitch, malagmit. Kay, obserbahan na to, kusog pa man kayo na siya milakaw. Pas bitaw gyapon siya mulihok. Kwan, nalipay na lang ko nga nagtanaw niya nga lagsik pagyapon siya, Pitch. Pero naguol ko kay di nagyud siya makasulti. Bitaw. Ala. May lang kay kuan ba? Oh, siya man. Kanang kabantay ka? Ha? Nastilan siya. Nalipay ka. Dili ba, kaning haan ka day si Renato, kabantay ka? Si Junel naman, o kanang ilang mga goons ang atong nakitaan siyo. Kabantay ka Renato, ano? Kung mahimo palang unta, gusto unta na kong duulon si Lolo, pero saan naman na ni, ha? Ay, may mo masigurong duulo na to siyo. Pero ari lang kaagi sa luyo. Maulag yun ta, pero ang pangutana gud kung padayonon bakatan nila ni Lolita. Mausap. Ay, mau gini nagkalisod sa atong kahimtang siyo. Kayas na masabgod sila si Kwan, Lolita. Oh. Miayad naman nato. Mahadlok naman sab sila nato. Silang. Tiski. Ay, unsay tiski. Ay, nanagot ko na de. Manay may lantas kigayunan. Ha? Narabay dagang goons ni Renato.
nga nagbantay sa palibot. Nasa si Jonel nga kadako lang tiyan. Bangag sa ilong. Mo ni ginangat ron. Kay murag di na gusto mo pauli siguro sa ila. Aw, mahimo man og ani na lang una sa puyo din hitay. Ana lang siya pakatulga sa akong kwarto. Bitaw, mas may mansad. Unya, kita Felix anilang sa hawan ng mga tog. Dako bitag hawan din Indutar ba ito sa kwarto eh. Nay. Nya ka na story biya. Diha lang una na sa pantawan tay. Ay. Og pwede man na sa kwarto ninyo. Dako man yung kwarto. Kami na lang duha dito. Okay la. Wa ko'y supa ka na. Sukot ko. Kanang magpalit sa akong pagkaon ha. Bantayay lang una ninyo siguryo kay ato ng pakanon. Sige nay. Boyno. Boyno, ari sa akong boyno. Ari na ka. Hala, Tagoy na eh. Tanawas Greggy tay. Taghoy na lagi na siya tay. Bida no. Ngano ka na siya no. Di mamsultin na naguhay na mo lang. Mupahiyo man sa siya panagsatay. Bitaw. Lain sa niya da. Mura mahinunog. Nauyon siya din eh. Huwag yago niya da. Gigutom na siguro na siya tayo. Huwag yago niya da. Kung di mo tingog mo lagoy. Ay. Wapa mo sa Hinoyla City noon. Wapa ay. Alas 6 media pa man. Kung na kanang pagkanaw ni nato. Taon kay. Nagbalik si mga anay ba? Kanon ni. Kaluoy sa tong Dali niya gagit. taon. Naluoy gyud ko tay. Ay. Nagtuogid ko tay nga maulian ra gyud na siya. Bisag mingon ta siya, ano ba man na siya no? Di yun. Ay, gigi. Ano lang. Depende lang ang nalita. Bida ni niya eh. Si Renato tay asa man di ay. Sukad. Nindot niya na. Sukad ganina ba? Wa pa Mabawa ba? siya kuha niyo. Tay paminaw sa tay ba? Gigi. Wa pa ba nakasulti niya nga ni as lolo dinis ato? Yan lolo? Oh, no. Na diri na naghoy. Mabawas niya ko. Naguya niya ko. Ano niya? Basi niya siya tulong taon. Awam siya ang kabalakan kay. Niya, luwas mas dapit siguro yun. Ubalato natin kay Bragoy. Ay luwas oy. Luwas kayo. Pero tay bantayanan lang gid kaayo tay kay basin og balipat ta ba? Kitantanan ba? Oh. Balit lang niya naglakaw si Greggy man nagmanagkuira. Adalay yung Bragoy. Okay. Ano na lang. Mo na ibantayan na ito karon. Bantayan ta na. Kinahanglan nga dunag-ius na ito nga magtukaw. Kaya delikado kayo ando naman nag-guhis layo. Delikado kayo. Kung dili na ito pabantayan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.